Literal nga biri, nice gayud ang Biri Island nga makita sa San Bernardino Strait nga sakop sa 18 Peas balik 4 group of islands sa Northern Samar. Sa video nga gi-post ni Sugbuanong travel vlogger, makapahingang ha ang kaanidot sa mga talan-aw sa nakalain-laing rock formation nga nakulit sa usog nga hapak sa bawd nga nagatubang sa Pacific Ocean. Pipila sa mamahimong buhaton dito ang camping, trekking, hiking, rock climbing, surfing, swimming, surf rowing, snorkeling ug scuba diving. Matud sa mga residente, ang pulong nga Biri gipangalan sa mga mananakop nga Espanyol nga nagpasabot nga barrer o to sweep sa English nga lingwahe.